Suko day ka. Dako nang uni mo da. Nana po na yung pagkabugal-bugalo na. Madali ba? Kung nakikita ba ka ni Agi dire? Turao. Hoy! Dili mangod ako ato ko Mingawa ni kalag-kalag. Uy, lami unta ka og biko. Ay tama. Kalag-kalag jud ay. Pirti mang mingawa. Uy, ang tumboy nga way tumoy. Kakauno na jud ni biko ba? Klaro kayo. Nana po ning bata oh. Sirok baya kayo? Hoy, tumboy! Gusto nga makakaog biko? Nana po na imong trabaho nimo. Asa maron? Paabuta ko dire. Tanaw kong diskarte. Bantay bitaw na imong diskarte ha. Ikaw nagdala kong paan ko. Kaya mo na yung gasa dito ba? Kaya mo ha? Biko ni gaw, di na magmahal si Lola nako gaw kay nanak gihalad niya Biko. Maro dyan yung dala la, paan la. Kaya mo agaw? Biko ra ni ako agaw. So palitan sa soft drinks ni gaw. Tara. Tura, sakto jud kay na ilang biko gidala o. Kamangon ko na ron. Kayang itan oy. Bantay bitaw to yang diskarte ug di matuman. Kabalong gigutom nako. Uy, tuara. Wala na jud sila. Di ani biko eh. Kaysa. Naapa man day si Tungboy no? Asa ka tus itan ba? Uy, Tan! Natumbuyo! Tawata kay nagdali ko! Sa man to nagdali man. Pero sige lang, kanon ako ni. Asa naman itong paan dire gaw? Biko ni mo ba? Pantay lang to, makita na to. Sige. Uy, Gaw. Kita ka sa nagdala paan daw? Patay, ako rin ba nagkauna tubay? Hoy, tingog ba? Kau bata ka ha? Unsa man! Umugay ko kabaloan ng biko-biko ninyo! Di ba? Nangutanang rin ba? Basig na ni Agi dire, nagdalag biko. Nya, suko day ka! Dako nang uni mo da! Nana po na yung pagkabugal-bugalo na. Madali ba? Kung nakikita ba ka ni Agi dire? Ay, tama! Pero naamoy ba diha? Sus, 20 ramday. Tagay, mix. Tagay. Pahinti ramday imong gipangayo diraw. Aw, naaraman day na. Subaya tong dalana. Mau na nasi tumboy diha. Naaramday na. Kinahanglan, kag 20. Salamat ha. Hahaha! Nanagugod pang palit tong makaon. Utik ba, utik? So, kabantay kang tumboy? Si tumboy. Tanawa, subaya dito ah. Nagkaon-kaon ng biko, narito ah. Ujud ka gaw, ujud ka gaw. Hawda yung itan eh. Magkakaon dito ba? Mina, yung halad sa pagkain eh. Turao. Hoy! Naara di ka diri ha? Nakaya po nagkaon-kaon namang biko no? Kani gaw no. Puspusin na na. Si itan man, Nicole. Ay sus, mandamay pa jud kag pangalan na ikaw ra na diri. Kaya lagi ka. Yaman, dili mangod ako ato ko